everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel! So for today's video everyone is andito ako. Ha? So ayan. So as you can see sa video ko kay na day, wajud na dayon kini nangagi day na wow ko. So wata ning abot si mama, tas nga aga mo silingan dito. Kaya dito sa silang kandingan. Badha ba nila? So ayan, so for today's video, there are someone day nga nangutanan ako ingon siya. Unsa daw ko ni akong gigabisihan sa ako live karon. Charot lang. So ano ba pa kay mo? Joke lang. Sasabihin ko na, charot. So, as you can see, no? May ipa-English din na mga kunti-kunting pa-English. So, as you can see, dito tayo sa medyo parang lasang today, no? Yung mga ganun. So, mambabarang kasi ako. Joke lang. So, ito kasi, may babuyan kasi kami dahil. Ayan. So, ito yung pinagkakaabalahan ko, pinagkakabisihan ko ng oras or araw-araw dahil. O, ganun. So, may babuyan kami. Ayan. So, ayan, may tatlo. Ayan, may dalawa. Ang sarili, walo kabuk na eh. Ayan. Ayan. Ubus, pinuwa, mauban din. So mga na siya among babuyan, day. Then, busy kayo ko kay ikabuntag sa'yo, matap ako, day. Kay, mamasaw mi, mga alas 6 siguro na. Then, ikalas na sa buntag. Maghatag na po ko mga sagbot nila, which is tricantira. Kung may naanda nila nga tubong. So para lang napod sila masabsab sa bike to, then udto na sad mga 11 magpasaw na sad mizay, then dili lalim pasawan ng daghang baboy kay magkalarong yakas day magsinungagay para day magbinugnuay no kung matamakan na lang gay ko usahay kay imbot na lang gid niron. So mo to siya nga ingani mo na akong gikabisihan, then igahapon o igalas 2 to alas 3 maghatag na sad kog pagkaunzay katong mga tricantira again ganon para na sila masabsab chika din igala 5 or 4 to 5 pabasaw na mi para sa panihapon nila din. Busy lang kayo day kay every hour doawon jud na mong baboy day kay i-check na mo nalibang ba sila anak kay para hinlo ang tangkal di baho kay dili ba kay kitarag na muyo kay ubay biya pudta mga silingan. So ayan daghan-daghan biya pud mi dinhi sa sitio. So mo na nga wala jud baho bisang gamay bisang pagmudul ka sa tangkal sa among baboy wala jud siya baho kay every hour jud siya na mo inluan ganon. So pag malibang sila hinluan na mo then semento man sad. Ayan. So gamay banwas na nimo diri largo na siya to sa sapa. So so wala gid siya kumbaga baho. So ana lang magbuhat og tangkal. Then ganina aw gahapon nagpalit na si Papa og kuan. Anay na sad. So mo na to, busy gihapon ko aning anay na mo day kay. Pero may man ako ni sulihon diri basta na bitik na day. Pero diri sa daplin sapa na magibutang. Basta bitik ko og baga na hog sa dagan ng buang ay. So mga siya, nagdagan na siya day kay kita sa ako day kay binyag pasawa na siya. Unya pag alas 2 pa excited ba? Mo galing pa udto nya ka mga una. So ayan. So mo na siya among anay. Actually niwang pa ni siya kay bago man na magipalit day I don't know kung say treatment sa tagiyaan dito sa ilaha. Ayan. So nasa stop sa pa na magibutang. So what kay di mo kag try kan tirang babuya day. Blagot ka nang tinahang try kan tirang mukaon kay gusto siya ka mga kugun-kugun day. So mga na siya so say gusto hatag. So mga na siya muha mi kugun-kugun. Mabugang something. Mamayang kanon niya. Pagkura mi yan mga lakatan. So siya mahab-hab na yun dito nahawa na dito dapita. So mo na to. So may anay kay dili man kay siya kasog pagkaon kay siya sa gulag mga saging ganon or ryuso na. Anday then kaning diri kinong kaning kuan kabuok kaning 13 kabuok. 13 man ni kabuok sa diri day. So actually 14 sila tanan mga gagmay kaso ang usa to sa babaw. To na magbutang dito sa igbaw kay atong unang adlaw nagbugrit day niya. As in, kalit lang siya niya, di na siya mukaon, mo ito nga na problema, may bigla magbumatay na, kay niwang na kayo siya, di man mukaon, pero mabarog man siya, inom og tubig. So, mo ito, basin, mabuhi pa, so,
Ito, ibutang lang namo siya dito sa amo ang duol para nga amo siyang ma-check every hour, every minute, ganun. So, injection, chika, vitamins, ganun. Tis, usahay tingalon gina mo siya para lang makakaon, masudlan yan tiyan. Then, palalaon naman siya og kanang kuan ng mga vitamins pod kay so, ingat daw may og kanang agribit. Oo, yan ang mga nindog, mga dito, mga pasaw na nakibaw mo sila kung si tambal kay syempre based on experience po sila mga baboy mo po ilahang hatag kay mo siya common nga sakit ka na bitong di mo kaon ng baboy tapos magkalibang kalibang jud murag hap murag tubig na ba mo na sumo to nang utan namin dito ni mo to gihatag nila gi-recommend nila sa mo to nga daghanday daghang siya tambal kay lahi pa tong 200 nga may pasirit-sirit tapos buntag og tuhapon pa na tingalon pa ning baboy day ni mo na to siya pero effective super effective bisag mahal siya super effective niya na siya nakaipainom sa baboy na so mo to siya gibuhat naman tanan then thanks God kay okay na ang baboy nga sa babaw mo kaon na siya karon so sugod-sugod na siya kaon so motong wala na kay siya naluya oo then mo lagi to inject ko bayot nga na so mo to siya thanks God so hopefully nga ma-okay na siya unta kay para nga mabalik na siya diri sa iyang mga family yung mga brothers ganon chika kay siya rami nalahi actually tulom na sila kabok among gipalit niya siya rin nalahi day nga nagsakit noo ko so mo na siya pero ang importante okay na ganun diba so mo na siya kung kakabisihan day mo na kung kakabisihan everyday jud nga work day mo na nga marag nasanay na lang po siguro ko no ganun so syempre sa una naman po may babuyan pero sila papag mamaraman to nang kamot kay kan pa man niya karon kay tigwang na bisla day so gulaban na kabayot. Ayan, then mo po niya akong course, agriculture. So, animal science po ako major. So, mutang nga gagay rapod sa ako dahil. Then, ayan, animal lover, ganun. So, mo na siya akong kabisihan everybody. So, sa mga nangutana, di ako sa bisihan ako. Mo na siya babuyan, kabisihan ako dahil. So, ayan. So, ayan yung sagot ko sa tanong mo. So, thank you so much. Bye!